Guys, ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. As usual, guys, why internet? Storya na po ta, guys, kay watch your internet. Kuanday, guys, kanang simana na dayron nga waya mo may internet ari opisina. So kinalayan kay wa joy lingaw kung lingaw kayo ani, guys, kanang way mga tao bitaw mga nihi, way mang-inquire, way isa mingaw kinalayan jud mura kag sa ako nagikaingon sa akong vlog ato sang adlaw, nawadan kag kalipay, nawadan kong kalipay. Wa jud, guys, wa jud ta ani tula ani. Kubi-kubi cellphone, tanaw-tanaw video, tanaw-tanaw mga picture, maura jud ang nahimo, guys, perti jung laaya. Nahog naman gud, guys, nga ang internet sumpay sa kinabuhi kay wa po ka internet magkuan magugka magkanang sayngan na magpaload siya kining huada ang cellphone, guys, kanihong tigamit og video kanang Vivo ra man nga cellphone. Ang sakit magkuno sa Vivo nga cellphone, guys, mawa ang signal. So nahitabo nga nawa ang signal sa akong cellphone. Akong tataod man pud nga nawa, guys. So akong gibuhat nagamit kong keypad. So mao ni akong cellphone nga naag SIM card ani. Ang nahitabo ani, guys, agahuang cellphone nga Vivo maka-internet lang, guys, kung naa-joy wifi. So kung na ako'y wifi, maka-internet ko. Kung wala ko'y wifi, hindi ko maka-internet kay may simpak akong cellphone. O magtangtangan kay gamit man gud kaayo na ko akong simpak, guys, sa akong trabaho. Kaya dahan kong pang text kan, tawagan, kay kanang malagi kanilaging free tag load aring kuan opisina ja kanang ug maway signal ang atong cellphone nga Vivo palyado po nagato ang pag text dita ka text, dita ka tawag, mo ra istorya ha. So ni prepare na lang po ko, guys, nga mag keypad ko niya akong cellphone nga Vivo mo yung gamit og mag vlog, mag picture video nga na lagi na nga og ari ko sa opisina na internet, naka-internet ko gato sa bahay, naka-internet po ko ja. Og kung praani karon nga ja mo joy internet simana na karon nga wa niya sa taga-PLDT istorya ray gaayo ba nga anhion was buhat. So ja mo internet, guys. So nga onja kuan pod kanang sayngan na lutas ta og kanang puspos o ganita na sa opisina, guys. So adya mo ya karon istorya na lamang gyapon ta, guys, kay mo listen jud ning way internet, guys. Oy ja ako'y gusto at chatan bitaw through internet, through chat, through messenger. Hindi ko maka-chat kay kanang nakin tay mga importanteng mga kwan ba nga kay number ni ja adto friend mo sa kanang Facebook. So adya mo way contact muna nga maka inigabot ko na ko sa balay, guys, maga pusot-pusot tong mga kuan chat sa messenger kanang mga notification maga kuan maga supot-supot kay wala internet dire mingaw kayo laay kayo, guys, no internet ay may man to na internet kay ugay tao manhi Facebook ka makailin-ilin lang ka, guys, bago sa imong buhaton post kag picture wajud na mingaw kayo pero usa dari akasher ani akasher ko diha, guys, ning uli pag paniunto pero na mo remit, guys, kay ting remit naman. So basta ta, guys, kanang video laban ta, guys, mag-resibo ko, guys, ha.
First honor dyan yung sinangalida, oy. First honor dyan ka. Aw, naik one na. Naik na una pero late. Kanang late ba ni Burod 9? Late sila nag-remit. Late sila na-remit. Tuwa sila ka-remit sa mayaging buwan. So makarimit sila karong buwan na silbi madubli na ilaha. Kuman karimit kay busy man si Jaya. Raga practice teach man ko na si Jaya siguro. Urang na busy. Oh, teacher. Si Teacher Jaya. Basta tag calculator. Si Teacher Jaya. Teacher Jaya. Be. Ha? Ano man? Ano ba yung ikabisihan? BCY Mayor? Ano, God? Oh. Unya? May nakabisi ba, oy? $2,845. Sumusukli ko ni mo 5. Ayaw, uy. Manglapas. Kasinsilyo, manggod ko. Nagwangan, mag-5. Ah. Suprihan mo ka na kay na may sobra. Pan. Oh. Marlene po, dadahan. Ah. Huwag man umakas. Na, nagbong ng bulpen. Di naman mo agi ng bulpen o magbong. Kisa po'y tighatag sa kang Marlene. Silang Dima, kaya mo may ituan o naigis nila na. Jima nga, Aranilya. Ah. Si Marlene ayun. Ano ba? O, A din eh sila ti Mildred. Ha? A. Oh, sila Mildred na siya. Sila Pilipitasyon. O, di ay. So, di na ko yapiliyahan ni. Sure ako B. Sa una si Mildred na kinaunahan ulit na mo. Parang sa ABC ko mo wala sa tulog niya. Pero wala ang tulog niya. Ha naman di ay. Dulor. Ha naman di ay. Ano ko yun sa Manila. Sa maning balik? Kasi man. Zero 71777 Binog si Padring na og sayo hapon. Alas 4 pa gani. Ha? Nakauli naman daw. Pero murag NGT.
Uy, ingon. Kaduhan na may ano. Meron bitaw ilang Pilmero kay TL. Ja. dila bitaw. Karon kay dila. Murag tibok lawas man ko na. Kay hasta magdila. Kay ingok-ok man di. Di na siya kakaon. Paagi lagi ko. Yung GT. Meeting o dayon mo man ko dito mo over. Pero kwao naman kuno ng alida. Minggo inting siguro. Kinsa ka po na daot lagi ko at yun. Dawa. Madlok. Di mo lalim. Di lalim oy. Kato laging sa pika sa Rila Tiluse. Uy, ginominate ko. Guhoy, ayaw, gadzog ko. Di, gadzog ko mudawat. Biso sa akong panincho. Di ko. Kay baw ka na ako sa simbahan. Ha? Si Juna, di mo ko nung dayon. Di pod. Di pod safety ko, no? Kay gingnam ko nun ng ninang nura nga di safety. Sa simba ko kung kabon. Oh. Di kumbensaan lagi. Pero ako di jud ko oy. Nisa, ikaw lang, wag di ka jud ko ayaw jud ko anang anak kay di ko moangay. Di lagi bisinga lagi si Ate Gile. Ihaya man si Chari mo dawat nga naghawid ba apong kwarta dire. Se Janet. Oh, ya at least duol ra ba? Oh. Adto, mura mag-i-out to padong lajuna. Lagi, mura hadlok. O sa ba? Ang mga sakyanan, gani. Mag-meeting, magkunog mapuhon. Oh, dayo, ngani, kang, ha? Lucy, oh. May ni Hel. Kay gini man si Hel, gakuhaw ka ng St. Peter's ang manghod ba? Ala. Yan siya. Wayon. Awatin mo ha, meeting sa Dajong. Unsa mag-meeting no ari nga? Unsa mag-meeting na ho nga busy na mo ko ari duty man unsa. Usa pa po busy man may mabuhog na nga mabisi may para 25 buhon. Busy jud kay mapuhon sayo si Ate Gilig sa Ate Marilyn matuto sayo sa dao kay kuhaon ang i-order nga karne. E di man madayon ang lechon. Dili man madayon ang litson sa parokya kay mupalit ra karne yung baon katong nagluto pag pista. Dayon sige dire kay mas padre nga pumba na lang karon daghan kuno. Unsa tag upat kuno ka kilo kada iburhod pero magdepende sa gidaghanon kay angang ihatag tanan ya toy iburhod nga daghan kaadson sa. Oh, di atimbangon jud. Unsa karon kuan kanang ingon man si padre nga say mayog kanang humba na lang kuno si katong pagpista katong pagpista katong kusinero mo ay palutuon ni ko udre kadto na lang dre kay lami tong humba nga iyang giluto lami pa ijang humba pa sa itong sakitiring oy wag si padre na bahala unsa mo lang ito nga sige may pay humba kay tag-upat kuno ka kilo pero ingon si ati mo dili na mo limpyo na gud siguro nagtagtulo ra ka kilo kada liburhod kay kuan man kanang kupos pa man kay pahilisan pa man kay parehas sa tong pag pista nga lamig jud nagumba niya
itong galutuan ni. Kaya nagpaluto po si Padre. Kay kato itong ipangsunog, ipaklan siya pakaon sa mga tao, nga manimbahay, mga dilaay, o kinsa itong muduulan eh. Kuan man, kanang lami man nagidya humba kay pag gumagpisa kay sige, pamahaw. O kung pwede palagi ng alida, pamahaw, paniunto, panihapon. Pakanoon lang ito sa ingaw mo si Padre, mga una punta. Si Padre, mong gihapon, natong sudan, hangtod mahurot. Oh, mauran sa initon sige niya, lami man ang alida o kanunay init. Anha man malami, kanang murang magmaitos na ba, maitos. Mo to lami ko. Pagkaon pa daw kay, hala, lami man ning humba kisig. Kaldero kami itong Oh, nya lami kuskuson man to no, lami kuskuson. Diya ibahog og kanon bitawon diya, labi nag naay kanang ginamos. Sus labi ka adyo. tubig ako tulak. Lagok ko. Lagi. Mao na nga humba na usog pero ingon mo sa tigil, sige dre, adyo na po dumba, kaya naman po yung mga gilitsyon, mga niburhon. Gilitsyon na po silang puro. Naapo me, pero thrilling ang mga mua lagi. Nangulita mami sa mua. Tagatuwag kay naamang kuno po nila ha. 12. Baw, thrilling lagi kayo. Tanaw naman taan. Basta, thrilling lagi kay kuwangan po ko na kwarta sa gasalig lagi po mininong Jan Bahanson. Amo inon nga. Ingo man kuno sinong Jan og pila na may inyuhang natigong kwarta. Ingo mo sa Ti Maricel 7,000 ra lagi no. Nga, sige ako ra may puno. Tanawon lagi ni og sabi patriling lagi sa tanan ning kalakihan ni. Kay kuan man inikaw niyang kadlawon kay kada Sabado mo jud na maga kanang berhin sa barangay mi anang amua. Pero di mi kay tig-apel kay taga ubos wa kay may mga apel pero sa una tigpasod ko adto sa mua kami ati Corsine unja karon kay daghan na kajog iro ila digoy. Tulo ka buok ng anak tag 5 unom anak sa iro nya simbakong ining sodad to di wasa nya moaten kon jud kadlawon sa o kanang barangay kay pagsito lagi mi atong amuang ditson og sakyanan adto ni nung Jan. Oh, anticipated ang alas 5. Oh, di mo nagsabot. O? Saban, igay. Mo ba sa sakyanan na si Tambok? Tambok bang rin eh? Aron magtudtod. Pero, ang dito sa tungliguan, kawama yung muy ana. Aw, platra, jutanan. Aw, maupod lagi. Tigbiyahe man kaha. Si Kwan di ay, di ba na yung multigab si Niben? Di mo ba sila? Di na mo puyo gali og magpamili na sila. Nga naman. Di mo Uy, klaro ni si Ria Niben. di Diya si Lisa, Kwan na, duty si Lisa na. di man. Duty pod. Daro niya adlaw wala sigong kay mo. Asa, ubat. Ngayon layuan eh, no? Mo ba? Balhin ka rin tagbilaran. Maghuwat o ka nang mag-reshuffle siguro. Mo ba? Mo ba? Okay ra pud si Niben. Okay ra pud si Kaniben. Awa mo po maupod. Unsay kurso man? Computer engineering ang taon niya mo sa basan sa high school. Ah,
Oh, Ba? ano ba? Kailangan Pero college na karong moable ang klase. Diag manghod. liit na po. Ah, Tubok mo na. Sa ako na nabukit. lagi. Di ko nakabukot. Di ka ilong. Ay, ito siya. Mm. Reshuffle, no? Mura pong mga pari ba mag-reshuffling. Tagpila ka tuig pod nangalida. Di ko po di bawaan po. Hmm. Pero may sila sa ubang lima. Mao ba? Kanang ilang puyanan ato. Kanang sa kuan lagi na sa Boarding house. o ga boarding house lagi pero bayad sa taga. Mao ba? Aw sakto man po kay silang sweldo gud no? Kanang ilaha na ay March 1. Mm. Dawat na March 1. Mm. Na ay Mid-year. year. Oh, pas o December. Tulo ko na na kuan sa mga Siya, karon na pa na sila'y bugas nga na. Nawa na? Di ba diham to sa una? kwarta na. Agi kwarta na? Ah, dyan na po kwarta. Mauna. Na dyan po nung kwartahon kay pailin-ilin lamang kagunsay mo paliton. Ha? Pero wala po ipod. Manuman. Oh. Why why mo asikaso? Kanang why mo tutok ba sa pagtrabaho anang adlaw-adlaw nga pagpatrabaho? Oh. Oh. So, mao. Oh. Namurag si Aluna no mo nainahan no? Mura mo pong ginahan si Aluna. Oh. Aw di magud kay mo mo koy gitubuan sa mga bata si Aluna manggod. Na dili pod manghingampan ang inahan. Mm. Lagi kay basin gupod mo yun maka-feel gupod na si Lisa nga katungod kay layo ko murag sana naman yung mga anak oy nga tuwa naman kay mura man jud ilang mama sa Aluna. Oh, kanang musuroy sila ba? Sila good pamilya? Magbanding sila. Adto barong plaza lingkod-lingkod or nanigumag pangaon nila, suroy-suroy sila. Nagupoy panahon og diop manuroy ta adto. Oh, moving up. Ah. Pero sila kamurawa kasi uban kay Aluna lagi pod. Si Amoy wa Kay trabaho man po siya. ah Isa si David na kabata ako po. Si Jipon. oh